Konnichiwa minasan, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Niining leksyon na atong i-conjugate ang atong ikaduha ka irregular verb, ang kuru, umuari, umuabot diri. Sa kagatos nga conjugations nga common sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon ug ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Kini ang katapusan sa upat ka parte ug diri atong tutukan ang conjugations numero 76 hasta kagatos. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan leksyon 35 hasta leksyon 110 ato nakatunan sobra sa kagatos nga lain-laing verb conjugations nga gigamit sa ordinaryong Nihongo ug kining leksyon na mosumat total niining tanan. Karon atong i-conjugate ang irregular verb nga kuru o moari. Atong gamiton ang dictionary form na kuru, ang te form nga kite, ang conjunctive form nga ki, ang plain negative non-past form konai ug ang plain past form kita. Niining puntuha kinahanglan ka mao na kaunsaon pag-conjugate niini nila ug pwede pud nimong reviewon unsaon sa leksyon 30. Niining bidyuha atong tukion ang katapusang 25 nga conjugation numero 76 hangtod ikaus kagatos ug kini molangkob sa passive tense buhaton, causative tense pabuhaton. Ang causative passive tense mapugos og buhat, pag-ekspresar og asa kutob mubuhat sama ni o sama sa, intensyon, personal nga obserbasyon og chismis ug ang ilang mga kombinasyon. Aron mubuhat, nabuhat na, mubuhat daan, mubuhat patubang diri ug mubuhat palayo gikan diri. Way buhat-buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat og muhunong, mutiwas og buhat, mubuhat og usab, hingpit nga mubuhat, ug di matiwas og buhat. Niining higayuna kung pwede kong mohangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal. Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sud sa description box. Nanajiro kubang ang passive tense, buhaton o gibuhat. Ang formula kay ang kuru mahimong korareru. Korareru, leksyon 79. Ang pasabot sa korareru kay moari o moabot sa honorific. Bali para sa mga tao nga imong gitahod. Ug pwede po ni shortcut ability, makaari, makaabot dire. Atong sentence nga ehemplo, tanakasang kai gini koraremasu ka? Tanakasang kai gini koraremasu ka? Duha ang pasabot niini. Ang una, Mr. Tanaka, motambong ka ba sa meeting? Moari ka ba sa meeting? Kiniisip honorific, gitahod ni Mr. Tanaka. Apan pwede po ni shortcut ability. Mr. Tanaka, makatambong ba ka? Makaari ka ba sa meeting? Nanadyo nanabang ang causative tense, pabuhaton. Ang formula kay ang kuru mahimong kosaseru. Kosaseru, leksyon 80. Paarion, kosaseru. Kosaseru. Paarion ako sa English class ang akong mga anak. Uchi no kodomo tachi o eigo no klasu ni kosasemasu. Uchi no kodomo tachi o eigo no klasu ni kosasemasu. 78 bang ang causative passive tense mapugos og buhat. Ang kuru mahimong kosaserareru. Kosaserareru. Leksyon 81. Mapugos og ari. Kosaserareru. Kosaserareru. Napugos kog ari sa English class sa akong mga ginikanan. Boku wa oyatachi ni eigo no klasu ni kosaserareta. Boku wa oyatachi ni eigo no klasu ni kosaserareta. 79 bang hangtod sa mubuhat. Ang formula kay plain form full conjugation sa kuru plus hodo. Hodo, leksyon 84. Hangtod sa moari, kuru hodo. Kuru hodo. Hadlok kaayo ang iro niya nga dili mo duol bisag hagdon pagpagkaon. Inu wa esa o ataete mo konai hodo
彼を怖がっている。犬は餌を与えても来ないほど彼を怖がっている。80bang, mubuhat sama ni o sama sa. Ang formula kay plain form full conjugation sa verb plus torini. Torini, leksyon 85. Ang kuru torini, wa gamita. Ang kuru torini, dili pwede sa hinapon. 81 bang, intensyon, balak o tumo nga mubuhat. Ru tsumori. Ru tsumori, leksyon 86. Balak mo ari diri. Kuru tsumori. Kuru tsumori. Tumong nako nga mo ari sa Japan sunod tuig. Rainen nihon ni kuru tsumori desu. Rainen nihon ni kuru tsumori desu. 82 bang, balak nga di mo buhat. Nai tsumori. Nai tsumori, leksyon 86. Why tumong nga mo ari? Konai tsumori. Konai tsumori. Wa ko'y tumong mo ari og Japan inig winter. Fuyu ni wa nihon ni konai tsumori desu. Fuyu ni wa nihon ni konai tsumori desu. 83 bang, personal nga obserbasyon, murag mubuhat. Formula kay conjunctive form sa kuru plus so. So, leksyon 81. Murag mo ari. Kiso. Kiso. Ang naong ni Miss Hayashi kay murag karion sa party. Hayashi-san wa party ni kiso na kao shiteiru. Hayashi-san wa party ni kiso na kao shiteiru. 84 bang, chismis o hungihong, nadunggan ako. Ang formula kay plain form full conjugation sa verb plus so. So, leksyon 87. Nadunggan ako nga moari. Kuru so. Kuru so. Nadunggan ako nga si Miss Hayashi moari sa party. Hayashi-san wa party ni kuru so desu. Hayashi-san wa party ni kuru so desu. 85 bang, personal nga obserbasyon o hungihong, asaan ni dili klaro. Ang formula kay plain form full conjugation sa verb plus rashi. Rashi, leksyon 88. Murag o nakadungog ko nga moari. Kuru rashi. Kuru rashi. Murag o nakadungog ko nga si Miss Hayashi moari sa party. Hayashi-san wa party ni kuru rashi desu. Hayashi-san wa party ni kuru rashi desu. 86 bang, personal nga obserbasyon o kahungihong, asaan ni dili klaro pero sa colloquial style, bali dili formal. Ang formula kay plain form full conjugation sa verb plus mitay. Mitay, leksyon 88. Murag o nakadungog ko nga moari. Kuru mitay. Kuru mitay. Murag o nakadungog ko nga si Miss Hayashi moari sa party. Hayashi-san wa party ni kuru mitay desu. Hayashi-san wa party ni kuru mitay desu. 87 bang, aron mubuhat. Ang formula kay plain form full conjugation sa verb plus yoni. Yoni, leksyon 88. Mubuhat aron moari. Kuru yoni. Kuru yoni. Paubsan na to ang presyo para moari ang mga customer. Okyakama ga kuru yoni nesage o shimashou. Okyakama ga kuru yoni nesage o shimashou. 88 bang, nabuhat na. Te aru. Te aru. Leksyon 89. Ang kite aru kay wa gamita sa Nihongo. Dili pwede gamiton ang kite aru. 89 bang, buhaton daan. Te oku. Te oku. Leksyon 90. Kite oku. Ang pasabot kay sayo mo ari. Kite oku. Sayo siya mo ari sa eskwelahan kada adlaw. Kanojo wa mainichi gakko ni hayame ni kite okimasu. Kanojo wa mainichi gakko ni hayame ni
kite okimasu. 90 bang, mubuhat pa ingon ako, o nagabuhat sukad pa kaniadto hangtod karon. Te kuru. Leksyon 91. Ang kite kuru, wa gamita sa hinapon. Dili pwede ang kite kuru. 91 bang, mubuhat palayo nako o mubuhat gikan karon hangtod ug madamha. Te iku. Leksyon 91. Ang kite iku wala gamita sa Nihongo. Dili pwede ang kite iku. 92 bang, way buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 1 kini. Ang formula kay ang nai mahimong zuni. Leksyon 92. Way ari-ari. Kozuni. Tungod sa Zoom, makatambong ko sa akong klase nga way ari-ari sa eskwelahan. Zoom de gakko ni kozu ni jugyo ni derareru. Zoom de gakko ni kozu ni jugyo ni derareru. 93 bang, way buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 2 kini. Ang nai mahimong naide. Leksyon 92. Nga way ari-ari, konaide. Og mao gyapong sentensa, tungod sa Zoom makatambong ko sa akong klase nga way ari-ari sa eskwelahan. Zoom de gakko ni konaide jugyo ni derareru. Zoom de gakko ni konaide jugyo ni derareru. 94 bang, musugod og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus hajimeru. Leksyon 93. Magsugod og ari. Ki hajimeru. Ang mga turista musugod og ari inig spring. Kankousha wa haru kara koko e ki hajimemasu. Kankousha wa haru kara koko e ki hajimemasu. 95 bang, mokalit og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus dasu. Leksyon 93. Kidasu. Pasabot, mokalit og ari. Mikalit og ari ang customer nga wa nagpahibaw. Okyaksan nga yokoku nashi ni kidashimashita. Okyaksan nga yokoku nashi ni kidashimashita. 96 bang, mobuhat og mohunong. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus kakeru. Leksyon 93. Patubang na diri pero mihunong. Ki kakeru. Patubang na siya diri sa eskwelahan pero may nalimtan busa mibalik sa bay. Kare wa gakko ni kikaketa ga wasuremono de ie ni modorimashita. Kare wa gakko ni kikaketa ga wasuremono de ie ni modorimashita. 97 bang, motiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus owaru. Leksyon 93 gihapon. Moari di ay o moari di ay diri sa katapusan. Ki owaru. Sa katapusan, gihurot na mog adto ang tanang klase o gihurot na mog tambong ang tanang klase. Watashi tachi wa subete no koushu ni ki owarimashita. Watashi tachi wa subete no koushu ni ki owarimashita. 98 bang, mubuhat og usab. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus nausu. Leksyon 94. Moari og usab o mobalik diri. Ki nausu. Kung masayop kas oras sa imong appointment, balik lang diri. Yakusoku no jikan no machigaetara koko ni kinaoshi nasai. Yakusoku no jikan no machigaetara koko ni kinaoshi nasai. 99 bang, hingpit nga buhaton. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus kiru.
kikiru, leksyon 110. Ang kikiru kay wa gamita sa Nihongo, dili pwede ang kikiru. Hyakubang, di makatiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus kirenai. Kirenai, leksyon 110. Ang kirenai kay wa pod gamita sa Nihongo, dili pwede ang kirenai. Sumahon ta ang katapusang 25 nga conjugation nga atong gituki nining video ha. Ang passive tense, buhaton. Ang causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos og buhat. Pag-ekspresar og asa kutob mo buhat. Mubuhat sama ni o sama sa. Intensyon. Personal nga obserbasyon og chismis o ang ilang mga kombinasyon. Aron mubuhat. Nabuhat na. Mubuhat daan. Mubuhat patubang diri o mubuhat palayo gikan diri. Waay buhat-buhat. Musugod og buhat. Mukalit og buhat. Mubuhat unya muhunong og buhat. Mutiwas og buhat. Mubuhat og usab. Hingpit nga mubuhat og di makatiwas og buhat. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no Benkyo ni Gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.